Sa makausa, mayong buntag sa tanan. Karon ang ikaupat nga semana sa pagpangandam o ikawalo nga adlaw sa Misa de Gallo. O ingna ang imong tapad nga God is gracious. God is gracious. Mao na ang meaning sa ngalan nga Juan. Ang Dios nanalangin. Ang atong ebanghelyo karon nga kabuntagon naghisgot kini mahitungod sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag. John the Baptist is the forerunner of Jesus. Siya ang gitahasan nga mag-una diha kang Kristo para pag-andam sa dalan nga iyang pag-aagian. Siya gitahasan to pronounce the coming of Christ, to prepare the way of our Lord. In Matthew 3, verse 3, nag-ingon, si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit dito sa kamingawan, at andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuang tulid ang iyang agianan. Ang dalan nga gihisgutan ni Juan nga angay natong tuliron or andamon is mao ang atong mga kaugalingon. Ang atong matagsa-tagsa kakasing-kasing kay basin ang ato ang mga tagsa-tagsa kakasing-kasing mga basig batuon kana nga dalan, no? Basin aduna kinay mga daghang tunukon, no? Lubak-lubak nga dalan, no? So mao nay pasabot ni Juan magbubunyag nga andama ninyo ang dalan, no? Tulira ang mga lubak-lubak nga dalan, no? DPWH, tulira ang mga lubak nga dalan. Joke. Bitaw, no? Ang atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing mao'y buot pasabot ni Juan niini, no? Hinahanglan nga atong andamon ang atong kaugalingon diha sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Maandam lang nato ang atong mga kaugalingon pinaagi sa paghinulsol o pagsugid sa atong mga sala. O pinaagi usab sa pagbautismo. Through baptism, no? Atong maandam ang ato ang kaugalingon, hilabi na, no? Sa mga bata pa, no? Anang mga bagong nahimugso, no? Kinahanglan sila nga bautismuhan o mabautismuhan. Ang bautismo mao ang una sa 7 ka sakramento nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Dios. Mao kini ang entrance, no? Entrada sa usa ka Kristohanon diha sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Maong importante gyud nga mabunyagan ang mga bata, no? Labi na kanang mga bag-ong gianak, no? Unsay maayo nga buhaton na ana, no? Unsay maayo nga kanang
unsay maayo nga mabunyagan sila unsa nga pila ka adlaw or pila ka tuig, no? Sama sa pagbunyag kang Juan after 1 week, no? Pagkahuman sa isa ka semana, dapat mabunyagan na gid nato ang atong mga anak. Maong importante gayud ang bunyag, no? As early as possible. Nga mabunyagan gayud ang bata kay mao kini ang entrada niya sa pagkinabuhi nga Kristohanon, no? Para maandam usab sila sa pagdawat ni Ginoong Kristo. No? Unsa man nga paagi nga madawat nila si Ginoong Kristo? Pinaagi sa balaang Eucharistia, no? Nga atong ginapartake during sa atong pagsimba, no? Sa matag Domingo, bisan gani sa matag adlaw nato nga misa, no? Aduna kitay matag adlaw nga misa. Ayaw na mo paghulat nga kanang bunyagan ninyo ang bata during sa pista, no? Na ang pista kay Mayo pa unya. June gianak ang inyong bata, no? Layo pa kaayo, dugay kaayo ang inyong paabuton, no? Kay usahay man gud kanang maghulat pa pud ta sa kanang natay ikagasto ba, no? Mura sa kanang nawala na ang anang essence, no? Or ang value sa bunyag tuwa na sa handa, no? Tuwa na dito na focus sa kanang pagkaon, no? So wala wa pa ni dako ang baboy, no? So or kanang kinahanglan nga adunay selebrasyon, lain nga selebrasyon aron naa lang gyud mahanda, no? So ayaw ninyo hulata, no? Di manggod dikon kay wala man may ikapakaon sa mga maninoy ug maninay, no? Dili man na importante, ang importante nga makasulod ug makadawat ang imong anak sa sakramento sa balaang Eucharistia, no? Munang usahay kanang garbo mangguna sa atong kaugalingon ba nga kanang moingon ta nga wala tay kapakaon, no? Dili wala na ta naghuna-huna sa atong anak ba, naghuna-huna na ta sa atong kaugalingong garbo nga makapakaon ta sa ato ang mga maninoy ug maninay sa atong bata. Murabag unsa na ka importante sila. Kuan kanang inyo ra ba nang giimbitar nga oy ikaw mahimong maninoy sa akong anak ha, pero hubog mo ra tong panahon na ba kamulo inom-inom. So no kanang usahay sad mamili sad ta kung kinsay atong ipabata sa atong mga anak ha, basin unya og kanang ang nagbata sa inyong anak stilan bisag pagsulod sa simbahan di kabalo asang entrance ug asang exit, no? So kana sang anang naay makatunan ang inyong anak ba, no? Kanang mahimo siyang ehemplo sa iyang kinabuhi, no? Kay nagkuha lang mog maninoy pero didto ra ninyo nakita sa wala gani niyatin pagbunyag. Tara dito naguna na sa binyo ba. Oh, nya hinambid tagay-tagay og red horse. No? So kanong gisulti nako ni, no? Importante kini, no? Hilabi na sa kinabuhi sa bata, no? Ninong, amin ko, no? Pagtabo niya hubog ba? Oh, maayo gid ka nga bata, no? So isa pod nini, no? Kining sa pagbunyag pilion pod nato ang anang ingalan nato sa atong anak, no? Kay balo ba mo nga
ang ngalan sa inyong anak manang reflection na niya sa iyahang kinabuhi, no, kung maunsa siya sa umabot nga panahon, no. So kinahanglan pilion na to, no, dili kay abi kay kombinasyon sa inyong ngalan sa imuhang sa imo ug sa imong asawa. Mogi kinahanglan kombinasyon gyud kay para di gid malimtan sa ang inyong ngalan, usahay i-junior pa, no, para okay man na siya, no. Basta kay ato yung huna-hunaon ba nga kanang mo ni ma-future sa ko ang anak, so kinahanglan kanigid nga ngalan ang iyahang mangalan sa iyaha, no. Na usahay pa gyud kay interrupt ra ba ning mga kaning lulog-lula bitaw, no, mura ba nay magbuot sa ngalan sa imong anak, no. Unya anang masuko pa gyud og dili matuman ang ilahang kabubuton na diri ra ba sa atong ebanghelyo, no, kinaiya giday ni nila kay ilam ni mga parente ni Zacarias, no, ang sa pagbunyag, no, sa kamulo pagbunyag iya apil pa iyang mga silingan nani, no. So gingnan nila nga Zacarias atong ipangalan sa iyaha, no, kay ningon iyang inahan nga ayaw Juan, ningon pagid nga wala may ngalan, wala may inyong paryente nga nagdala danang ngalana. Sus, tinuod giday ng kanang sa una ra giday panahon ng kinahanglan magsubay sa imong ngalan, no, nga usay combination sa inyong ngalan, no, biblical gidayo. So inana, no, inana ka importante, no, diha sa pagbunyag, no, ang pagpili sa ngalan sa inyong mga anak, no. Na istorya ba, no, nay usa ka pare, no, nagbunyag siya, nay upat ka buk nagpabunyag niya, no. So pag-ingon sa pare, nganli kining bataa, ang unang amahan ingon siya nga Ford ang iyang ngalan. Ang ikaduha ningon sad siya Honda. Honda daw kuno iyang ngalan. Sige. Naminaw gid ang pare. Ang ikaduha, ang ikatulo mingon Yamaha. Ang ikaupat ningon siya nga Mitsubishi. Sige pamalandong ang pare daw. Pagkahuman nila og sulti sa ngalan sa ilang anak, ningon din ng pare nga unsa may atong ibunyag dani, special o unleaded. Kay ngalan naman sa sakyanan ng ilang kundi bunyagan na gasolina, no. So dili, no, atong yung huna-hunaon sa makadaghan, no, nga kung unsa gyud atong ingalan sa ato ang mga anak, no. Kinahanglan seryoso ta ni ining bahina, no. Dili lang ta magpataka diha og ngalan sa atong anak, no. Kaya basig moingon atong mga anak ba ni kadagko, ngano naunsa ka to si mama nga kani may iyang gipangalan nako, no. Na so mga ginikanan, inikahuman sad og bunyag sa bata, no. Pagka Domingo, asa man inyo dalon ng bata? Asa dapit? Gamay ra gid, gamay ra agdala sa ilang mga anak sa simbahan. Gamay ra man itubag, no? Asa dapit dalon? Sa simbahan. No, bantay lang nang magpabunyag lagi nga dili dalon ng mga anak sa simbahan, no? Ayaw po mo puntahon pagpasagad, no, sa inyong mga anak bahin ni nining bahina, no? Kay once nga mabunyagan ang inyong anak, mahimo na siyang bag-ong binuhat. But pasabot, bag-ong binuhat, nataw pag-usab, no? So ang usa ka bata, no, nga mataw, manginahanglan kini og pagkaon or mututoy sa iyang inahan, no? Apan diha sa espirituhanon nga pagkatao, espiritu usab ang kaunon, no? Pulong sa Dios, no? Unsa may dili nimo dalon human nimo pabunyag, no?
Dili nimo dalon ang imong anak sa simbahan. Wala siya madungog nga pulong sa Ginoo. Perting niwanga sa espiritu sa imong anak. Pastilan. Nya dako kay kagasto kay naggasto ka. Imong gipakaon yung mga maninoy ug maninay apil pa silingan. No? Nahubog pagid sila. No? Pero ang imong anak, no, sa pila ka tuig, sa pila ka bulan, no, wala nimo dala sa simbahan. Perting niwanga ang iyang espiritu, no? So dili lang responsibilidad nato mga ginikanan ang pagpakaon sa tawhanon nga pagkaon sa atong mga anak kundi apil usab ang espirituhanon nga pagkaon sa atong mga anak, no? Dili ta magpasagad nining butanga, no? Kanang daig kay kasay mong kaugalingon ba kay maayo kay ka nga amahan kay kanang nag-provide gid ka sa iyang nagikinahanglan, no? Apil na nimog trabaho ang Domingo, no? So wala na mo nagadtog simbahan, pero sa tinuod ay niwang day kayo imong anak, no? Unya masuko ra ba tawag magpabadlong ang atong mga anak? Kabadlongon ba ni no, pamalikas na din ta, balikason na din nato atong mga anak. Atong kaugalingon ang atong balikason, no? Kay wala man nato sila dala dito sa simbahan. No, unsa may matun-an nila nga maayo. No, napay silingan nato nga sigig pamalikas. Moy kadungog. Oh. So munang dalon ginato sila sa simbahan aron makakat-on sila mga pagtulunan sa simbahan, mga pulong sa Ginoo, no? Kasagara ra ba gyud, no? Nga kanang wala sa simbahan nga mga bata. Mo ra ba gyud taon may mga badlongon, no? Labad perminti ang ulo sa ginikanan ba? Tungod kay wala man sila na matuto diha sa pagtulunan sa Dios, no? Salamat gigog dako sa kong ginikanan ba nga ginadala gid ko nila sa simbahan, no? Bisag dili pa kay ko kasabot gid sa unang anong agsimba, no? Pero nasabtan na nako karon nganong kinahanglan gid magsimba, no? So mga ginikanan, no, kinahanglan dalon ginato ang atong mga anak diha sa simbahan, no? So ayaw lang nga nang pagkahuman og bunyag bitaw. Kanang before magpabunyag, kuan kayo kanang present kay permente ba, no? Kay na may tuyo. Pagkahuman bunyag, wa na ni simba lagas no? Okay ra og kamo ginikanan ayaw magsimba Kung dili gyud mo simba, pasimbahan lang to ninyo inyong mga anak. Bitaw joke. Kita gid mga ginikanan ang magdala sa ato ang mga anak, no? Kay madala po na nila sa ilahang pagdako pohon nga sila pod mismo ang mudala sa ilang mga anak pohon sa simbahan, no? Kung unsay atong gihimo mga ginikanan, mao ginay kopyahon sa tuang mga anak, no? Kung unsay lang makita, no, mo ginay ilang awaton. So sa makausa, no, ayaw mo kalimot nga atong dalon gyud ang atong mga anak diha sa presensya sa Dios. Mayong buntag sa tanan.